Upat kabuan pa sa dipang eleksyon, gisugda na sa Commission on Elections ang ilang roadshow aron mahibaw ang katawhan sa proseso sa piniliay. Tanang mga COMELEC offices gimanduan nga mohimo nini. Ano ang report? Sa miaging weekend, gisugdan ang VCM o Vote Counting Machine Roadshow sa Commission on Elections. Mao kini ang information campaign sa ahensya agi og pagpangandam sa piniliay karong Mayo. Duha ka units sa VCM nga gamiton karong Mayo ang ipakita o ipa-familiarize sa publiko. Doon na sa ipahigayon nga mock voting kung diin ang mga piniling botante mubutar gyud ug mupasok sa balota ngadto sa makina. Just to familiarize the voters, no, the safety features sa ato ang BCM as well as katong ato ang mga pag-shade pod sa ato ang mga balota. Niadtong weekend, Cebu City COMELEC ang gitahasan sa roadshow. Apan matod ni Brillantes, ilibot ra kini sa lain-lain nga mga lungsod ug mga dakbayan sa probinsya aron makahimo niini ang tanan nga lugar. Municipalities nga naay mga malls, no? Kay mas daghan man tao dito. So mga lungsod mo gagmay ani? I will like to prepare dito sa mga gymnasium nila or whatever nga katong mga bisi-bisi nila, and then to invite all the mga voters. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.